Sa pagtanaw ni sa pelikula bitaw sa mga detalye nga nang makaingon ka mga may kulang, murag kulang man. Ako pagsabot mo sa pagniwang production design. Abi nimo pinakasimple lang design dayon, production design. Set up lang po para maging matuan dili ay kaya sa proseso sa kataas-taas 14 na siguro ko kapulin. Napay ko sa kanang ingani ng mga tahas dito makatuon. Parang dagan kag bubuhaton ba di ka makatuon. Wala man tayo film school sa Davao. Di ba? Wala tayo film school, di ba? So, ang film school nato na dira sa shoot mismo. So, asa man ka makatuon? Diretso na ilabay na ka dira sa kalayo. Dira na ka diretso maka. Hulog kita. Ihulog sa barko. Hulog sa barko. Ito, feeling nila ko kanang murag itulak ka ba nga ikaw na daw makuy buhaw na sila ka nakatulo na sila ikatulo na lang ang pelikula. So karon masalang mo ko ani nga wala sa panahon. Pero maabot ko ako ang panukdanan ng tatlong tuba ma. Tatlong ani do na kana. Pero kanang ko to nga film hambog din ko ato nga. Film na ko pero dili pa dito siya mako. Ito ba nahigid ang murag nahigid siguro ang mag-PD sa urban sa kanang sa countryside pa no. Nya mo siguro ang lamang sa Mindanao kay ang mga shoot nato daghan tag shoot na naa sa kanang countryside or sa bukid or sa nature. Lahi biya pud na siya na PD sa PD. Amo kasi natian sa pinakauna namo nga kanang massive yun mga baby na paglalakbay sa mga unang-una man gud ang pinakalisod katumanggong ito ay sa production design sa art department sila man to una so unsang mga naa dito so naa dito ang props, wardrobe ug uban pa nga mga alsahon ba ito naman natun-an sa ano pagpasayon pagpagaan sa mga kargahonon ng lakaw man layo sa support nito direktor kay sahib ko nang sa pigita ang atong kanon pagtanahon dahil na kunik ka dito sa awang dito kaning background dili na pwede nga dayaon na lang nato ni kanang murag takat ko na ni atong higayon nga usually ang atong practice murag budang ko maabaw ko sa mga production na practice nga gikuyugan sa mga magsugod na gid sa murag basic man na pre-prod. Pero pinakauna pagod gawasan ng pre-prod kay team man na ang akong pagsabot magsugod sa mga individual isa tong mga key dito nga key nga kuan dito sa production design si Jan na ako ang director sa akong kasinatian atagan ko script ibasa daw ana baby sa may basa daw lang sa istoryahe ko unsay mo ang nakit-an unsay mo ang feeling sa mga kuan so makahibalo pa jud ko nga asa ang nangutan naman ko nangay ko asa din na nang kuan si Jan na ana ko sila mga Ateneo biya na ako yupi man ko urban po pasabot ang film mura mo gihapon siya painting so na-highlight yung shadow murag ana ba so nailaw may akong natun-an may akong pagsabot pa so akong pagsabot karon murag ang pelikula ang screen murag dako siya nga canvas so dyan ang artist magmuli kay balong artist sabtan na niya akong white so murag canvas siya pero ang kalainan lang ani kay technical kay siya naga-require siya og physical nga trabaho dili lang physical apil emosyon pagbati kay kun di ta magkasinabot dili mag-away man ta lang Collaboration din. collaboration sa quality siya nga trabaho dito na mura kuan nga nag-strategize me para sa itong ipangutanan sa kwadyan na dahil di na yung urban countryside importante yun ang parang ilhon yun yung kauban pero kung na-type time nga mutudlo ato mutudloan sa proseso dyan ba kakuan kato nalipay ko so karon itong pandemic kaputol last na ko nga shoot atong March Okay. dapat ako iduha atong May August Cancel na. sa mainstream na to
wala na. Nabuyan ko dugo katong tawag ninyo nga. Yan, tabang may ana. Ang Ngilngig Film. Ako, nag-resist ba ato ka time. Anong, buriyong ko ba? Kaya lang, kita ko balik. Pero, listen, lahit na kay, lahit naman mong kuhan, anal mo kag-film. Pero, sa pinatong ko, naburiyong ka ito pagtawag sa production sa Alimungaw. Apilon ko. Dapat ay paglaom ba? Ako nagtaniwala sa dulom ba? Kay isa kadlaw, kamay kadlaw ba na dulom na akong kalibutan nga, higit akong ulo, burrito ko, sa ba? Nakada. Nalipay ko kay first time po na ko dito yung kanina production sa kaning production sa Alimungaw. Nga dili na ako pwede naggaugod si Jana. Kaya naguba na yung kasama. Nagawa na. Ako talaga